Hello mga guys, maayong buntag o maayong udto sa inyong tanan ug asa naabot kining akong video. Diami karon guys sa Panagaan, Mahayag del Sur, Zamboanga del Sur, kay magpaabot kami o maghatod kami sa lubong sa akong igsuon mga lalaki. Kay lagi dili man nato matag na ang atong kinabuhi o dili man nato matag na kung kanus at tabawion sa atong kahitasan. Og niabot na gyud ang panahon nga ang akong igsuon mga higala ni panaw na ngadto sa laing kalibutan nga si Manong Quilino. So nagprepare kani guys sa panihapon kay pagkaugma mao naman ang lubong. Ug dinhi na nagkita-kita kami nga mga pagkaparentihan nga tuwa sa lagyo. Mao lagi na giingon guys nga kung kanusa na ipatay ay na intawon magkakita ang mga kaparentihan nga tuwa sa lagyo katungod sa atong tagsa-tagsa lagi nga natay mga pamilya na ug atuan na sa mga layo nagkapuyo. O karon guys mao kini ang sitwasyon pagkabuntag nagandam na sila kay naman sila kapunungan dinhing dapita nga nindot kayong pagka-organize. Nagandami sa amo ang pag-adto sa sementeryo, so una mamahaw sa kay buntag man mo adto una sa simbahan. Mao kani ang sitwasyon sa dalan kay tungod kusog man lagi kaayo ang ulan guys, danglog kaayo ang dalan, unya gidayungan lang namo ang lungon tungod kay dili man pwede isakay. So paingon una mi sa simbahan, mao kini ang dalan paingon sa simbahan guys. Gi-hike lang gid namo ang kalayoon ngadto paingon sa simbahan aron lang mablisingan ang akong igsuon. So dinhi sa among paglakat nakita namo ang daghan kaayong mga kamaisan. O tanawa guys, tambok kaayo ang ilang mga tanom dinhi nga mais. Makita nimo dinhi guys. So daghan kaayo ang nanguyog guys. So tungod lagi kay kining akong igsuon naa man pud membro aning ilang kapunungan diri guys. So kani guys diri ko nag-hike at tanawa guys pating danluga. So hinay-hinay lang gid ta og lakat kay tungod sa kadanlog. Og dinhi nalabyan ako nga doon na sila gamay nga farm. Wala ko kay balupod kinsay tag-iya ani basta kay nalabyan ra rin namo dinhi sa dalan guys. Og kining baboy guys murasag nakasabot nga ni paglabay namo ambis nagkaon-kaon siya, nagpuyo gid in taon siya, nagtanaw siya, tingala siya nganong daghang tawo. Og kani karon guys naabot nami dinhi sa simbahan, nagprepare nami kay aron sa pagmisa. Naa dinhi ang yang mga pamilya sa sulod nami. Og paghuman sa misa ni hike na pud kami diri patuyok sa karsada padulong ngadto sa iyang lunganan sa sementeryo. Kay lagi na man tay kasabihan nga dili pwede ibalik didto sa atong giagian sa una, so diri ni tuyok na lang pud mi diri sa karsada. Pwede ba siya isakay diri untag sakyanan guys, pero wala may sakyanan, so gipahinay ka na lang yun og dayo ngadto paingon sa sementeryo guys. Og sa among paglakat diri sa karsada nakita namo ning bayabas nga tapol, nindot ra ba daw ning bayabas nga tapol kay tambal ko na siya herbal. So diri guys maghapit nami sa sementeryo padulong guys, mao jud kini ang sitwasyon guys. O tan-aw wala po kaayo. Loy kaayo, so kami tanan wala gyud nagsapatos ani, puro gid mi ka chinilas. Umahimo bitbito ng chinilas magtiniil aron di maputol. So diri guys naa nami diri sa sementeryo nga alungan sa kong igsuon guys. Mao na ni ang sitwasyon diri. Og salamat kaayo di wala na nako nakuha og video ang sa paglunod niya katungod sa kusog sa ulan guys, ni kusog jud ang ulan. So diri na lang guys, thank you sa inyong pagtanaw sa video. Thank you for watching guys. Salamat, bye bye.